guys. Sakay ko gikan ng jeep. Sakay ko gikan sa Quezon Avenue or West Avenue. Ani ko SM North. Yan ako sa SM North. So, kita ninyo ang SM North. Tako kainis siyang SM North. Nana ko diri. Nasakas ako sa overpass. Apoy ko saka sa hagdan. So, mato ko sa terminal. Kita ninyo. Ipan ko nito. Ng blue. Sa Obos terminal. Sasakayan ng mga jeep, van, express van, bus. So, anak ko, din ako masulod sa SM North guys. Alas 4:30 na. Traffic pa, maghabian ko. Ako maglaag sa sulod. Sakay na ko bus. Dito na ako sa Fairview. Magkaon o mag-snack gamay. Kung tigigutom ko. Kung mag-snack juta, gitagaan juta o allowance. So, nandun po ko sa baba guys. So, ano yung entrance sa SM North. So, di na ko masulod tungod kay hapon na. Hapon, parihara na sila sa SM Fairview, SM North. Mas dako lang din yung SM. Parihara po na siya sa MOA. So, di na ko masulod guys. So, Hapon, wala mang itukoy paliton. So, dito na ko sa SM Fairview magkaon-kaon. Nagigutom ko. So, padulong ko sa kung nakaparking ang mga express van kay moment kong sakyan. Padulong balik. Tapos sa tumoy. So, backlight tayo. Sampurado. Ang mga pagkaon dali guys. People lunch. My favorite. Para ang van. Nakatumoy. Sakay. So, matukog tumoy guys. Sakay ko o van na. Babush! Nalabog ko sa Fairview guys. Nalabog ko sa SM. Saka ko sa second. Dito ang Fairview de la Sis. Dito ko manakayan. Padulong kaluukan. Muli ko dito. No? Munaog ko. Dahil masulod ko siya sa SM. Para sa ano. Masulod ko kay nalang ko. Igutom ko.